Welcome back mga ka-studio. Ngayon magluto tayo ng crispy fried pork. Ayan po. Lunod na tayo. Yan, may kutok-kutok na. Tingnan nyo po mga ka-studio. Kameraman, bantay sa kuha na karon naman. Isik. Lagi nga nakanindot to Ala. anak. Sus. Yan o, tingnan nyo po. Grabe ang putok-putok niya, pura lang nagpadung si Charon. Pero mabilisan lang ito mga ka-studio para hindi siya ma-overcook ba. Dapat mainit yung kuhan, apoy niya. Titikman natin ito maya. Kung mga gwapa ba uy. Isak di kita kay taas kay mong lutuanan. Kita ra kana? Tingnan niyo po. Wow. Mahali na kani baligya ni. Halin kayo pa. Gwapa kayo. Kanindot uy. Combination po ito ng mga crispy pork knuckles ba. Saka meron din pong adobo no? Bili ba mga adobo cut ni siya. Yan, okay naman isa mo. Ito na yung tilawan na yun. Dili ni mo pataog sa oras. Eh, para Higa oh, among kuan oh, kusinero. Si hi ka dito sa camera bikaw. Hi! Excited na kam kaon be? Yes! Nami kayo atong paniud to oh. Bitaw. Wow. ito po yung mga pork knuckles. Ay. Sorry. Init. Yan oh. Okay na. Ito na to. Wow! Uli bisa, nay bukog na crispy pag yun. Ano sila? Wala pa. Kulang pa. Kunti. Kulang pa siya kunti. Ito yung kakainin namin mga studio pero walang rice talaga. Ikaw taga-bugaw ng kuan be. Oh! Assistant sa ni Papa ni mo ron ha. Kina siguro ni siya mo? Sige. Ay, sorry. Hintay mga kainit mo. Oh. God! Lami! Oh. Wow. Wow! Uy, Piniguro. kanami ba ano? Kina kayo, napod tayo sa usawan diha. Oh, ha? Sus Natay- kadagang sili. Lami! Litos. Napod tayo pipino. Yes. Na, Tikman natin mga kasudyo, itong liit sagin, no? maliit da yan, malaki naman yan. Gusto lang to din eh. Naisili. Ngaontan nyo. Thank you, Lord. Wow! Lami din na! Sobrang init pa. Init pero lami kayo siya.
Sus, naglaway na may Dax. Oh, grabe, sobrang init. Yeah. Wow. Wow, grabe yung sili. Sobrang anghang nga. Oh. Hindi pa na sili. Crispy pa. Lagyan natin ng litos. Excuse mo nga. Yan. Guy, katagubkob. Daming sili. Ngalo, ang sarap. Ikaw, B, hindi na yan mainit. Sige na, kain ka. Kain ka dyan. Kuha ka. Ako. Yan yung napili niya. Ala. Ugoy, katagubkob. Kaduot ka di. Wala araw kang hipon. Maliit yung ngipin niya. Dami? Sarap pa. Suslusan lang. Oh, di kay. Ay, di ka. Ito namang adobo kat, mang. Ano? Tingnan nyo po gano'ng kalambot yan. Juicy. Wow. Ini taba, oh. Ini ato. Kanain mo. Ngi. Uy, nahila ka itong iron. Kadungog. Yan ang studio. Sus, grabe. Tagubkob kaayo. Sige, kain kayo dyan. Ano na? Ako naman po mga kastudyo. Ito sa akin, oh. Wow. So natin. Crispy nga. Masarap yung kuwan. Pino. So that's it mga ka-studio for today's video. Hanggang sa susunod po. Paalam!